no, dito sa area mga higalas Pagadian. Luoy kaayo mga igsoon ang tulo ka mga bata. Human mga higala nga gipangpatay, apil ang ilaha mga higalang inahan. Bullseye! Bullseye! Oh, makakuan ka ba no? Question ka ngano karon mga kaigsuonan sayon naman lang kaayo no? Alang sa tao mga higala ang pagpatay sa iyang isig kaingon niya worst pag yun ni ana kana pag yung mga inosente way kalaban-laban madamay pag yun in taon mga kaigsuonan. Mura ba og although dili man gyud acceptable in our public or our customs mga higala sa atong custombre sa ato mga higalang kining public morals, public policy nato nga bisan pag kuan ka diha nasakitan ka whatever mga higala wa man gyud lisensya gani o mangani tay death penalty di ba kay bisag unsa kadako sa nahimo mga higala ang ato na yung ginapahamtang reclusion perpetua. So mo na nga every time nga na mga kinabuhi makalas mga higala makuan kita maguol ta mga katropa. Ang pait lang ba kay kini nga tuang gobyerno labing panghinambog nga safety na kuno ang Pilipinas mga higala kay kini mga tawhanan ni kuna pala ni sila gikahadlukan dili man ni sila mga higala mobuhat sa ingon naligo na mga higalang naligo na sa iyang kaugalingong dugo nga nakaplagan kini mga higalang upat kamembro mga higalas pamilya dito sa Zamboanga del Sur sa Purok 5 Litapan Josefina mga kaigsuonan gila ang mga biktima nga sila Dudong Arnel so sa ako pag ining kapangaan mga higala ning usa 12 anyos pa no kinsa nakitaan nga nag-akbo sa lamisa susluya mga higala ana sa lamisa in taon mga igsuon samtang nagtuon nag-study pa. Iyang igsuon nga si NN 15 anyos og iyang maguwang nga si Nasel 17 anyos. Samtang ang ilang inahan nga si Arlene no, Dumalte mga higala usa ka aktibong barangay health worker sa maong dapit patay sad mga igsuon. Sa interview sa XFM no ngadto kang Police Lieutenant Julito Pamalaran hepe mga higala sa Josefina PNP no sa Zamboanga del Sur gituuhan bay nga gipangtigbas ang mga biktima og posibleng nahitabo ang krimen niadtong Sabado pas gabi. Kaluoy in taon mga igsoon tungod kay hilit kaayo ang lugar og layo kaayo mga higala sa mga silingan wala dayon mamatikdi ang maong hitabo sa pagkakaroon do na nooy person of interest. Unya gisusi mga higala ang motibo kay kinilaging kapuyo raman daw ni no sa maong inahan na damay paintaon mga higala ang mga anak no luoy bahuna-hunaon mga kaigsuonan nga nay mga bata mga maluoy ka mga di man ni mga badlungon no nagtuon unya nadamay mga higala sa krimen o man sila personal nga kuan no di man ni mo ikalaban kumbaga. No, di man mo gikaligut-gutan pero giangin na lang, giapil na lang mga katropa. No? Bisan gani na mga bata nga sigpabadlong, di ba? Di man ta mo ingon nga dapat patyo na lang po dili no? Dapat man gyud mga higala ipriso, no? Di pa pwedeng buhian. No? Maluoy man ganit anak nila mga higalang mapasakitan na. Bisan ko nakasala na sila samot na baka mga higalang kining mga inosenteng mga bata, no? Unaw-unaw ra ko nimo. 12 anyos ang isa 15, ang isa 17, dalagi tahay na. Damay. Kuan man ni murag grade 10 na ning 17 years old. Ga-eskwela ni sila tanan. Nya asa mag-safety aning Pilipinas ni Morimulya. Bullseye! John Vic. Bullseye! Bullseye! Perti naman yung taon daghan may higala mga krimen nga nagakahitabo karon. Worst pag yun, mga bata mga higala ma-involve either mahimuon silang suspect or mahimong biktima. Mga kaigsuunan. Kisa na sa inyong pasanginlan, ani. No? Duterte na sad. Bullseye! No? Ang pasanginlan na sad, ani bagay-gala ni Anticler, Duterte na po. Bullseye! Bullseye! Perting paita in taon, mga higala hunaon-naon. Na yung mga kinabuhi nga, nindot pa unta may galang kaugmaon. No? Nagtuon. No? Madamay mga higala sa krimen nga. Why ayo?